Okay, balik ka sa Tagbilaran, pero si Alisa Doncillo na. Okay, Tagbilaran, atong dabaton si Alisa Doncillo, nga manukad dito sa Tagbilaran, Bohol. DYRF Live Report! Dagsa ang mga katawhan gikan sa lain-lain nga barangay sa siyudad sa Tagbilaran, Bohol, diri sa usa sa pinakadako nga sementeryo sa siyudad, ang Dampas Public Cemetery, aron sa paghandom sa adlaw sa mga santos o galag-galag. Takna lasay sa buntag ablihan na ang tulo ka dagkong gate kung asa makasulod gawas ang mga mobisitahay diri sa publikong sementeryo sa Dampas, ug takna alas 10 sa gabi usab magsira ang maong agianan. Gikan karon Nobyembre 1 ug ugma Nobyembre 2, 2023. Sa pagkakaron ang mando sa otoridad sa Gate 2 diri sa Happy Valley Street ang maong entrance ug ang Gate 1 duol sa bodega sa alturas ang magsilbing exit sa mga katawhan. Balik-balik nga gipahinumdom sa mga kapulisan ang mga gilatag nga mga lagda aron mamahimong hapsay ang dagan sa karon nga kalag-kalag. Ginadili ang pagdala og mga hait nga hinagiban sama sa kutsilyo, ice pick o sundang sulod sa sementeryo. Apan, mamahimong hatagan og konsiderasyon katong mga nagdala og mga bungay panghinlo pero kini kinahanglan pa masusi sa police desk nga nakaistasyon atubangan sa gate. Bawal usab ang pagdala og makahubog nga ilimnon pasi sa gipatuman nga liquor ban sulod sa sementeryo. Duga nga pahinumdom, gibawal usab ang pagpanigarilyo o pagdala og speaker o pagkaraoke or unsa pa nga magdala og tugaw o kabanha dito sa sulod. Gihangyo ang publiko sa pag-atiman sa ilang mga sagbot o ipapilin nga hinlo ang palibot sulod sa samang pampubliko sa Dampas. Naay mga kapulisan o mga safety officer ang magsuri-suroy aron masiguro ang pagtuman ani nga mga balaod. Sa laing dapit, gipahiluna na usab ang mga schedule sa Santos nga misa dito sa simbahan sulod sa sementeryo sa Dampas ug maingon usab sa St. Joseph Cathedral. Alang sa kasayuran sa tanan, naay pagahimuon nga misa sa mga oras alas 9 ug alas 10 sa buntag ug alas 2 ug alas 5 sa hapon sulod sa sementeryo. Samtang naay 8 ka misa sa Tagbilaran Cathedral nga naka-schedule gikan sa alas 6:15 sa iyong kabuntagon o ang last mass paghimuon sa alas 6:15 sa kahaponon. Sa pagkakaroon, hapsay o husay ang dagan sa mga katawhan sa sementeryo, dala ang ilang mga buwak o kandila aron paghinumdom o pagduaw sa ilang mga namahulay na nga mga hinigugma. Kini si Alisa Doncillo, tinud-an sa broadcasting sa Holy Name University, Tagbilaran City, Bohol. Ayala nyo nabate ang report sa Tagbilaran din matud pa ni Alisa nga nagbukas alas 6 ug musira alas 10. Oh, ang tawag sa ilang interior